Hello guys! Ako ipakita ninyo ang shooting ni Cassie sa KMJS. Yes guys! Ma-feature si Cassie sa KMJS sa ilang segment guys. Yes, na-reach out ang taga KMJS na ako nga ila ko na i-feature si Cassie. Hesitant ko at first guys, kaya this is not the first time nga na-reach out sila. Kay year 2022, na-reach out sila kaya para lagi ni Cassie. But wala ko rin sugot nga to, kay mahadlok ko nga ma-expose si Cassie sa kadaghang tao, ma-develop siya. Pero ako'y mahimo, kaya nasugot naman ang mong barangay, kinsa naman po ko, dili man ako pa nag-iya si Cassie. And that's it! Makita na ninyo si iya sa national TV. Oh, dirag kasili guys, gi-interview. Ang mga day, wawag yun day nang naanay camera magatubang nimo kay bisan pagka mauna ka mo Tagalog or hiniti ka mo Tagalog, mamenta block jud gihapon ka. Especially knowing nga makita ka on national TV, mo jud makapakulbog sa mut. Manay giingon, ngano ni inter. Kung sa mga nag-ask diha pila sila kabuka kasi ning dagko, duhan sila ka kasi ning dagko. Ag kani akong gipasawan diri, mano siya ang gamay. And kanang gipasawan nila diha mao na ang dako, ulo ra niya gipagawa sa karon. Kay na overwhelmed sa kadaghang tao. And that's it. Magpatutoy sa ako. Papu. Hey guys, welcome.